sa kaap. Day, nana kay Facebook? Ha? Facebook ba? Mao man na pag-o karon. Daghan na magkakimog Facebook ron. Uso man na. Mao ba? Himuhi ko no ko. Sige, himuan ti ka. Human sa tong klase. Muhapit ang internet cafe ka diyot para mahimuan ti kag Facebook. Ah, sige. Oh, human na ha. Gitagaan na ti ka sa imong Facebook username ug password. Pwede na nimo i-open dito sa inyo. Naraman mo yung computer sa inyo, di ba? Oh, naara. Okay. Pwede na sa nimo i-change imong password dito. Sige, day. Thank you. Mao din ni Facebook. Uy. Nami mga nag-friend request na ko. Ipang-accept na ko, B. Uy. Nami nag-chat na ko. Kinsa man ni? Siegfried? Ah, hi. Pwede makik-friend ko ni mo. Replyan ako, B. Pwede raman. Kinsa di ay ka. Send na. Tagaan na. Yabag mo tingali ni siya. Patag-ano naman hinuon ko. Huwag sagot siya nagbutang ang profile picture eh. Anime man iyang gibutang. Ugma, mautan ako sa kong mga classmate kung naabi na kailaan ni niya. Wa man ko kailaan na, day, uy. Nangutan na nasad ko sa tong mga classmate din. Hiwa sila makailaan na. Kinsa gid ba day nino? Dili ka na tagalaing section? Ha? Recess na ay. Dali, magawas tayo na. Ato ng pangitaon kung kinsa ng Siegfried. Aw, si June ay. June? June, good. Kanang mag-glasses ba? Classmate mo. Kanay. Kanang nag-eyeglass, oh. Eyeglasses, oh. Classmate mo. Kanay. Kanang nag-eyeglasses suod sa mong classroom. Ano? Siya? Aw, si June, di ay? Oh, June Siegfried ba? Siegfried mo ko siya. Bay, June, bay! Naningitan mo! Ha? Isa man? Ikaw dito nag-chat na ako? Oh. Oh, ako. Nga naman? Wa lang. Nangutanar ako. Nga naman sa mong June, uy. Ha? Nga naman, Dami? Wa man lagi mo mag-shake hands ba? Aron magkaila-ila, cute. Da. Mura mo sa to siya gawin klaro, put. Mura mo pagligoy. Mausad. Tingali bayag nag-uyab-uyab na ka, ha? Wa, maoy. Aw lagi. Taas bayag kong expectation ni mo. Dili ko gusto nga sa gulan ni mong uyab-uyab ang imong pagtuon. Ma. Unsa? Unsi makikistorya ba? Makigistorya lagi ko no si Juni mo. Ha? Nga naman? Feel na ko no. Manguyab sa ni mo. Day. Recorded by X Thunder Gaming. Unsa man ang isulti nimo ba? Kuan. Ganahan masakan ako, di ba? Ha? Oo. Oh, sa ato pa. May chance di ako. Kuyawasin nimo eh. Imo pa man siguro unug-una kung may gusto ba ko nimo, nakamanguyab na ako. Oh, siyempre. Base niya, ibasted ko nimo ba? Nga sa ato pa, dili ka manguyab na ako kung wa pa ko'y gusto nimo. Unsa man di ay. Di, kalain. So, kita na? Ha? Kita na ba? Nagagusto man ko nimo niya.
nakagusto ka sab nako. So, kita na. Oh. Oh. Yes! Uyab na ta. Hala. Patay gid kong mama, ani. Makasabaan gid ko kung mahibaw siya nga anak ko'y uyab. Nag-uyab-uyab ka na gidi ay? Oh, ma. Huwag di ko magdahom nga mahimo nimo nako, Rizal. Nagdako ka nga mutuman kag yun kung unsa may imando nako nimo. Pero karon, imo kong gisupak. Ma. Buwagi na ha? Unsa ma? Bago pa ganina ko siya gisugot niya, buwagan na nako. Aon sa man? Musupak yun ka? Dili, ma. Oh, buwagan ako siya og badayon. Sa'yo makibuwag. Mauna. Dili magud masugot akong mama nga maguyab-uyab ko, good. Kabago pa nato niya. Magbuwag na yun to. Sorry, pero dili mo ko pwede masupak sa gusto ni mama, good. Makikistorya lang ko. Tinaro man ako. Ha? Uy, ayaw lang, uy. Maldita kayo kung mama, mayaw-yawan good ka. Nga naman di ay. Okay na eh. Basta, magkaibaho siya nga tinaro ni ako Huwag ko magbinuang. Ayaw lang laki. Basta mauna to, buwag na ta. Unsa ma? Ihatod ko nimo sa eskwelahan? Oh, gusto kong mutanaw atong lalaki nga uyab nimo. Ha? Uy, mawa naman mi. Ayaw na lang, uy. Gibuwagan naman ako siya, good. Basta kay ihatod ti ka. Ma. Mauna siya maay. Kanang naa sa pikas classroom. Unya, naka-glasses. Inig Sabado, dad-anas bay ha? Ha? Pero puwag naman mi. Basta kay dad-anas bay. Ako nang ilailahon og maayo. Salamat ha nga. Niyan higit kas amo bisag buwag na ta. Uy, kaso gusto sa ko mga tubang si mong mama. June. Wa ko'y problema niya. Unsi buti mo ipasabot ma. Okay rin ako nga magkauyab mo. Tinuod ka ma? O lagi. Kita naon ako niya no, murag tarong man siya nga pagkalalaki. Ang hangyo lang nako ninyo nga magtinarong gyud mo hangtod nga mahuman mo sa inyong pagtuon, ha? Oo ma. Isaad na ko. Unsa? Mularga na ka? Kinahanglan, babe. Karon nga nakagraduate na ko. Kinahanglan nga usampan ako sa barko. Tungod kay gusto ko nga makatigom. Aron inignaog na ako, magpakasal dayon ta. Tinuod ka, June? Oh, babe. Tungod kay mahal ka ka. June. Oh, nganong nagtungok ka man diha? Nabag-uhan lang ko, ma. Unsaon, hapit ba kada adlaw nga magpuyog ning June? Unya karon, mag-antos pa mig pila ka buwan una na umakita ang usag-usa pagbalik. Anak, gid na anak. Basta makaparis ka og siman. Sumaha bitaw, ako og si papa nimo. Sa unang kani, tagduha ka tuig una na ko makita si papa nimo. Mahayo gani karon kay tag 6 months ra ang ilang June. Ay, maanat ra ka ana, uy. Usa pa, dali ra kaayo ang dagan sa panahon. Mausad ba? Nak, naunsa ka? Lain mo ako ginhawaan, ma? Uy, dili ka kamabtos? Unsa, ma?
Positive ang piti. Magdos ko. Sa ato pa. Doon na mo'y umaabot nga anak si June. Oh, ma. Kung mo na, papa na ko. Oh, babe. Grabe king ako kalibay karon. Usa maning kamot ko dinig bayo para ninyo. Para nato. Salamat, babe. I love you. Amping diha. I love you too. Ikaw, pagampi sa ha. First and last love na ko si June. Makaingon tingali ko nga kami na ang pinaka-blessed nga couple sa tanan. Tungod kay ma-feel gyud ako ang support and love gikan siyang pamilya, ingon man sa akong pamilya din hinamo. Karon, minyo na ni June og may usa na ka anak. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka namang higalan kaagi ni Rizal nga taga Buhisan, Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulakan, first and last. Ang maong kaagi gibata na duha sa radyo ni Jelly Haka o tubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing ko gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of Arimin Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Ano ba lang siyang kaagi karon? Nung kaning usa ka babae nga nagtago sa address sa Tuburan, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Desa. Recorded by X Thunder Gaming. Day, naabi mga military din sa tong bukid. Ha? Mao ba? Anya, Day. Naarabay gwapo, ay. Ikaw kita, uy. Dali ka makabantay, no? Basta gwapo. Ay, no? Lain sa kigbatig na akong atong bantayan. Ano yung kitas gwapo? Ang mahagid ka, uy. Lagi. Disa, Pa, ngano? pagluto og daghang utan ha. Paraon sa man pa? Atong idalit sa mga military. Mao ba pa? Kita din may maluto. Nagiyahay og voluntaryo ang mga taga dinhi isip pasalamat sa ilang serbisyo sa atong nasod. Mao nga mi-offer koron nga lutuan sila og utan Bisaya. Mao ba day pa? O sige na, lihok na. Kadaghan sa nimo pangutana, oy, lihok na. Marami na tao tayo, naghangay subak. Kaon na mo. Imo ni sir, oh. Thank you, Miss, ano sa'yo pangani mo? Ako? Das ako. Jason sa ko, Miss, pwede makikamiga ni mo? Pwede man. Jason, di yung panganday. Dahil siya to kung giingon ni mga gwapo, day. Aw, siri mong pasabot? Oo, uy. Nga no, bili di kagwapuhan niya. Kagwapo rin niya, Ningon sa day kong batig na hong. Day, feel na ko no. Ganahan siya ni mo. Huh? Pag sure di ha, uy. Dili na nata mo laom, ana. Kay pila na sila kabuan din, he. Unyag, manguyab siya ni mo? Ambot lang. Uy, nangambot. Sa ato pa, dunay dakong chance, no? Ikaw day ba? Bisag wa na sa kung huna-huna. No, imo gyud kong amungon. Hangin mo?
Pila naman sa edad nato, uy. Mag-19 na kahata. Sakto na yung edad nato ang mag-uyab-uyab, uy. Day, Thank you ha, nga giubanan ko ni Magsuroy din sa inyong bukid. way sa pa yan, Jason, uy. Wa mo sa pikibuhat rins, bay. Abi ni mo des, ang tinuod. Di man gid unta ko gusto mo suod aning military ba? Oh, mao ba? Hmm. O niya, ano nasuod man ka? Oh, nga akong papa, mo yung gusto nga magmilitary ko. Kapila namin maglalis bahin niya, pero yaman gid kong pugson. Gusto gid siya nga musunod ko niya. Mao ba? Oo, napugos na lang sa ko kay tiguwang naman gud. Lisod na kung hatagan na kung kahiubos ang akong papa, basta niya atakihon sa kasing-kasing. Sabi ni mo, masukad sa akong pagso dining military. Karon pa ang gayon na nga, mibati kong kalipay. Nga naman, Ang naila-ila man ti ka. Jason, Kung musugot ka, okay ba ni mo kung manguyab ko ni mo? Jason, Isaan ako des. Mahalon og panggaon ti ka. Jason. Canada yun. Ayaw pagdugay-dugay. Sure ka, Day? Sure ka ayo, day. Sus, kung ako'y paigi panguyaban, anak, no? Gisugot dayo na nako, oy. Wani dagang puna-una. Day, Gisugot ako ni mo? oh, Jason. Yes! Oh, I love you, Des. I love you. I love you too, Jason. Uyab mo ana, Jason? Opa, Ako nawa man ko'y pagsupak. Kay naman ka sa kabuot ng sakto. Pero, ayaw lang palabi. Kay tingalig masakitan ka lang. Military ra ba na? Dili isab na magdugay din pa. Dili may tabong nga kalimtan ti ka. Balikon ka ako ni mo din sa among bukid. Siyempre, Des. Ingon anak ti ka kamahal. Isaad na ko, Jason. Nga balikon gyud ko ni mo din Akong isa, Des. Jason, kadiyot lang. Kadiyot lang. Nganong kitang tangni mong mga butones sa kusinina. Pila man ang kaadlaw nga mag-stay ko din ug mamalin na sa miglaing lugar. Basin taon-taon patang di magkita. Jason. Please, Des, salit ako. I love you, Des. Jason. Jason. Recorded by X Thunder Gaming. Ha? Wala ka tungay sa binuwan mo sakit? O, Day. Hala? Wa ka magbunga ang gibuhat ninyong Jason, day? Ay, kinuha ko. Positive. Positive ang pregnancy test. Mabdos ko. Number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try Dili your gyapon phone. makontak? Dili gyapon, Day. Ayaw na lang palabi ka guul, day, uy. Tingalig maunsa niya ng bata sa imong tiyan. Dili na ka balik si Jason, Day. Day, Tessa. Dako naman din ang tiyan nimo, Lisa. Lagi pa. Sorry pa. Ganong nagsuri man ka. Tungod kina mabdos ko. Ngaway ilong amahan akong anak inigawas niya. Grasya na ang bata sa imong tiyan, anak. Kung unsa may nahitabo nimo,
Wa ko'y katungod nga manghimaraot nimo. Kay usahay ra ba, kining mga sayop nato, mao kini naghulma nato kung unsa ta karon. Pa, Ayaw ka balaka. Kay dinhi sa atong bukid, dili ta magutman dinhi. Busog tas mga utanon dinhi. maugid pa. Og ikaw, aron dili nagkamasakitan, ayaw na lang paglaom nga mobalik pa to si Jason dinhi. Dili na pa. Sus, pagkawa ko magdahom nga kaluha man diay ang imong anak, babae o lalaki pag yun. O di nga puting dakuha sa imong tiyan ato. Lagi pa? Wa sige ko magdahom. Abi na kog usara, duha man di ay. Mga anak, sige na. Pag-ilis na mo. Kay magdungan tag panihapon. Na, si Mapilmay. Unyara ko na siya mukaon. Oy, dili pwede ha. Kung buhi pa tayong lulo karon kasabaan gid mo. Dili pwede nga dili magdungan og kaon. Og dili pwede nga pahuwaton ang grasya. Sige na, dali na mo. Ayo! Hala, Oh, kinsa man ron? Disa? Jason? Nganong karon ka na magpakita? Taas kayong istorya. Unta, paminahon ko rin mo. ma, kinsa na siya, ma? Oh, may anak na di ka? Anak na to. Usa? Oh, ikaw ang among papa? Papa! Oh, Mabil, si papa niya! kinuo ko. Pagkadakop sa kong pagkuwang ninyo. Huwag ko magdahom nga may mga anak na dita ug dagko na. Disa, pamawi ko ninyo. Isaan na ako. Pasabtaon ako sa tanan. Una ti kadawaton pagbalik sa akong kinabuhi. O sige. Paminaw kay pasabton tika. Ay pagbigyan ako nagkamali nang akong di na mauulit. Sa dihang nauli day si Jason sa ila, nasakit iyang papa. Og siya mismo, mo'y ni atiman. Og sa dihang namatay iyang papa, niundang siya pagkamilitary og nang-apply sa trabaho gyud nga iyang gusto. Og ang hinungdan nga wa siya makabalik dayon nako, tungod kay sunod nga nasakit iyang mama sa dihang namatay iyang papa. 10 years sad sukad gawa mi magkita og balik. Pero karon niya, iyang gituman iyang saad nga balikon gyud ko niya. Dako sa ko pasalamat niya kay makita man gyud nako nga grabe ang pamawi sa akong mga anak. Ingon man nako. Sa sunod buwan mao na ang gitakda alang sa magkasal. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mga kagamay galang kaagi ni Desa nga taga Tuburan, Cebu. Uban sa awit nga yang kipangayo, awit nga nagulahan, pagbigyan muli. Ako pa ba'y kayang yakapin? Ang mga taagi, gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala o mga sukin di paminaw, kasing-kasing kung gidapit sa sabakada sa inyong nagalanraing taagi sa kinabuhi na naglibot sa sakawit. I-address lang ni Ining Tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanginaw.
Ano ba daw sayang kaagi ka doon? Mo kini usa ka babae nga taga Suba Poblasyon Liloan, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Maika. Recorded by X Thunder Gaming. Day, gupuha gid ni Joshua, uy. Uy, mura biya kagibayaw sa langit, diha. Mansa man ka? Ilan na ka ni Joshua? Murag anak gid day. In love na gid siguro ko niya. Oh, pues, sulti siya. Ha? Nanawara ka? Italaw na sad ka. Sulti siya sa mong feelings para niya. Kalain ka, ano? Kung ako may maggunaon nag-ingon niya, no? O niya, magpaabot ka nga siya may muon na. Abtad kag siyam-siyam, anak, day. Day. Day, dili na ta mga bata, uy. Manggo na. Ha? Nakagusto ka na ko? Oh, Joshua. Pero, igor akong nisulti ni mo, ha? Dili buti pasabot nga. Nakagusto mo sa kunin mo, Micah. Tinuod? Sus? Atik. Basi binuang ra ng imo. Hindi lagi. Madlok lang yung kumusulti kay basi no. Wa kay gusto na ko. Josh. Ug basi di ko ni mo sugton. Kumanguyab ko ni mo. Gisagot ati ka. Oh, tinuod? Oh, Joshua. Kita na. Uyab na ta. Spasa, Nagdali ka, girl. Sa'y dugayan. Hinoon, sad. Sa kadugay na nimong nakagusto niya, ano mo padugay-dugay pa man kada ba? Mao gani. Well, good luck sa inyong relasyon, Day. Love, wam day duty ni Holy Week. Kuwig ta sa mo sa probinsya. Ha? Sa asaman? Sa Dabanog. Sa imong mga ginikanan? Oo. Ipaila-ila ka sa kong mama ug papa. Ma, pa, si Maika, akong uyab. Love, ako mga ginikanan. Maayong hapon, tita. Tito. Bless ko. Kaluyan ka sa Diyos. Pila man mo kaadlaw din hi Joshua. Wala ba mi iko nga budget sa imong amahan para ipakaon ninyo? Love, na ba kayo extra niya? Parang mas ako ba para ipuno og palito pagkaon din eh. Sige, love. Way problema. Kumusta mga din eh? Okay raman. Medyo mataha lang ko si mong mama. Ay, nga na anak inas mama. Tunay, lakaw ko niyang gabi ha? Ha? Asa man ka? Magkita mi sa kong mga amigo. Napaw na ka, tagsabi kong maulit din eh. Ibilin ra ko nimo? Dinila sa ka. Para magkabanding mo sa akong mga ginikanan ba? Ay, kabala ka. Di ako magdugay. Ubalik rin ko. Ay, dugay, pakayo tong muuli. Aw ka na kung muuli. Nga naman, tita? Ay, klaro kaayo. Lisuyop na sa to kauban siya mga barkada ba? Ha? Naibisyo si Joshua, tita? Recorded by X Thunder Gaming. Oo, Mika. Ang gono na ko. Tinudang isulti mama. Undangin na. Unsa man? Kaya ni mong undangon o dili? Mika, sorry. Nakasabot ako. Kung mauna, kung dili ni mo kayang biyaan ang imong bisyo, Joshua, magbuwag ta. Mika.
Mao gani. Bahala og sakit day pero dili na ko kaya makigrelasyon og adik ko eh. Kung nisulti pa lang unta siya nako nga gusto siya mag-usab, tabangan ako siya. Pero dili siya gustong mag-usab. Mawala ko'y mahimuha na. Oh. Micah! Day, niya si Joshua. Manawag lang kog balik ni mo ha. Bye. Ngano ni Aka? Gusto na ako mag-usap. May kapasaylo ako. Wato na kong tanan. Di na ka mawag balik ako. Kung sigurado nagkit ka. Sige. Dawaton ti kag balik. Basta isaad na ako nga dili na yung kamubalik ka ng bisyo ha. Oo. Isaan ako, Micah. Dili ug dili na kumusap. Ikaw na kitang pinakabuotan og masinabtano na kong amiga. Gusto lang kumuhatag niya og second chance, Day. Hinoon, sad. At least, wakay pagmahay, diba? O gunta. Dili lang ginin ako mahaya ng akong desisyon, Day. Babe, tako kayo problema. Pansa man na? Wala ko ikaabang sa apartment. Walang budgoy trabaho. Unsa? Ay, muli na lang siguro sa probinsya na. Ayaw. Kay kung mabalik ka dito, patintal na po niya kasbisyo. Ano yung sa umay na ako? Dini na lang ka po yung uban ako. Ako'y bahala ni mo. Inood ka? Oo. Ako'y bahala ni mo samtang wa pa kay trabaho. Salamat, Micah. Babe, pwede kong mangayog pabor ni mo? Unsa man na? Kuan ba? Ngayon ta ko para piti kay mga play gugma. Sige, may problema. Andam ko mo suporta ni mo, Ana. Hoy, naunsa man ka, girl? Wala mo kay plano mo pahuway? Ako lang nagihumantanan akong trabahoon, girl. Og, syempre, mo-overtime sad ko para maka-extra-extra pa. Extra? Para ibuhi ni mo ni Joshua? Ayaw pagsulti, anak, day. Pila ka buwan na ngawi trabaho si Joshua. O niya, sige lang kaghatag niya kwarta. Saro naman sad. Sa kadaghan niya og gi-applyan, wa gid siya madawat. Kana ako nang apply siya tinuod ha. Day. Walay gumdawat. Ano bang murag disumpyado magay ka? Dili man ko diskumpiyado. Nangutana raman gud ko. Nang tana ba gid ha? Bisag klaro na kay tubag. Kung nalawat pa ko, nagtrabaho na unta karon. Pagdugo gud. Joshua. Naiubos kay kus kibuhat ni Joshua. Ginganlan ko niyang buko. Mura ba kong laing tahon na niya? O niya init kayo sa go-permin ako. Wala niyo ko makailan ni Joshua. Lahi na kayo siya sa Joshua nga akong nainlavan sa una. Uwa ka siya musuyop og balik, day? Aha? Ngano na kaingon makaana? Ay, ingon ana mo gud mga magbisugod. Pero, dili sa ta sigurado, ana. Pero ang ako lang, panidi lang. Lawom na ang gabi eh.
Pero pagyapon mauli si Joshua. Asa naman ka ni siya? Kinsa man ni? Hello? Maika, papa ni Joshua. Tito? Ano? Ano problema? Niya si Joshua sa probinsya. Na preso. Unsa? Ako siyang naon, Tito. Zara? Unsa may nahitabo ni mo? Ngano na priso man ka? Sa ilo ako, Maika. Sultihi lagi kog unsay nahitabo. Nasakpan siya nga namaligya o ginadili nga drugas ko ba si Uyap. Uyap? Wa pa ka makontento sa imong bisyo na mabahi pa gyud ka? Maika, pasaylo ako. Dili na, Joshua. Dili na ti kakayang pasayloon. Sobra na nimo pagpasakit na ako. Mao nga magkalimtanay na ta. Maika. Yes. Nahibaw ko nga in love kayo ko ni Joshua. Pero bisan og ako may nakigbuwag niya, wa ko'y pagmahay. Kay gihatag na ko ang tanan. Pero iya lang yung giusikan. Di nila lang kutob. Og dagang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo ka mga higalan kaagi ni Maika nga taga Suba, Poblacion, Liloan, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga regulaan ng iwan. Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marihekain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag mga sukinti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. Yadres lang niining tulumanon handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu. Ano ba daw sayang kaagi karon? May kinig sa kababae nga taga Cebu City. Ang tumatatampo nagdasangan nga Juvie. Recorded by X Thunder Gaming. Babe, nakoy da nga pagkaon para nimo. Juvie, Oh, nga naman ka. Muralig ka guwa malipay nga gianiti ka sa mo opisina. kaya mo magkukonsider rason nga nung niyani ka? Para makatod lagi pagkaon nimo. Ay, nagkulinan na, Juvie. Oh, Kailan kay ko nimo? Gitoyo nimo nga pagkalitan ko nimo ani. Kay tanaw nimo naa ba ko'y laing babae dinhi. oh. Dahil, Wa man ka makatingog. Sakto ko no. Nakailan na kay ko nimo. Silusam mo kay kandako. Kinagdudamang yun ko nga na may relasyon na tong Darren. Wala gani ayo, Juvie. Mas may pagundangon na na to. Unsa? Dahil ayaw pagsultian na. Buwag na ta. Dahil... Husto na. Ayaw na paghilak na. Sakit lagi kaayo ba? Sa'yo lagi kaayo sa gibuhi. Ayaw naman tayo mahimo, ana. Ako magiling saba. Sakto si Dale, ma. Sobra na ako kasilosa. Bisag wa ko ebidensya.
Binuang man eh. Dili gini tinuod ng tanang instinct sa babae, tinuod. Karon nga naminaw ko sa kong instinct, nakapamasangil pa ko ni Dale. Bugo ko. Bugo kong dako. Jovi. Hangtod karon. Naapagyapon ang ako pagmahay. Kung mabalik pa lang unta ako sa una. Nga kung wa pa ko magtinoksik. Kung wa pa ko magsigig selos. Dili unta mi magkabuwag. Diosikan lagi na ako si Dale tungod kinagpada ako sa kong mga sayop kapag duda. O kung makauyap ka, di ko balik. Maunay wag tango na ako nga batasan. Ako na una. Ipilay na tikaw glain. Ha? Bago pa gani ming nagbuwag? Ano di, oy? Oy, ay huwat taoy nga. Magpaabot ka nga makauyab si Del o na ka mag-uyab balik. Yads. Yads, gwapa ka. Single. Batanon. Mga pa ni mo, no? Pag-enjoy sa mong life. Oh? Ay pag sigong mao itong Del, oy. Basta lang to siya. Kaya natagan tikaw ikawan mo sa imong future. Kinsa man na ba? Yads, si Arnel. Arnel, si Jovi. Hi, Joby. Hello. Yads, diin man ni mo nakailaw eh. Ako nang ihaya sa trabahoan, oy. Sige ha, kamo na bahala nga. Mag-ila-ila sa sagunsa. Kaya pa ko importanteng lakaw. Ha? Tapos! So, asam da? Salamat kayo sa paghatod ni mo nako ha. Ayaw pa salamat eh. Nga naman, di nakamusap. Tanaw na to. Bitaw, thank you. Nag-enjoy kayo ko sa atong gitanaw sa sini o sa atong laag-laag sa mall. Salamat, Sad. So, chat-chat na ako niya ta, ha? Sige, amping. Nalipay ko para ni mo yan. Maayos ang kikang mamili, good. Unya. Unang uyab si Arnel ni mo, ha? Imong sultan? Ha? Yads? Recorded by X Thunder Gaming. Tinuod ka? Gisugot ako ni mo? O, Arnel. Magkasinabot man ta. So, unsa pa may dugay-dugayan, di ba? Salamat, Joby. I love you. I love you too. Bisit, kinibahan eh. Ha? Ngano ka? Unsay problema nimo? Joby, na ako'y gustong isulti ni mo. Unsa man na? Nganong murag na problema man ka? Joby, na ako'y anak. Unsa? Sorry kung karon pa ko nisulti ni mo ini. Unta di ka masukot ako. Nakasabot ko. Oo niya. Gusto kong makakita sa bata, pero di mo sugot ang akong ex. Bisit kinibahan eh. Taas kay Garbo. Among-among niya nga mo anak. Arnel, ayaw pag-ingon ana. Inahan mo igyapon na si mong anak. Unsa man di ay gusto mo hitabo sa imong ex. Di siya musugot nga hulman ko ang bata nga wa siya. So, magkita mong tulo? Oo, unta.
Pero, ikaw mo gudang akong gihuna-una. Pero ang ako rin yung anak mo yung akong tuyo. Promise. Kundi pa lang nga, di na ko makakita sa akong ex. Shh. Enough na, okay? Nakasabot ko. Dili na ka kinahanglang mo explain. O, sige. Pagkikita nila aron makakita ka sa mong anak. Salamat, Jovi. Salamat. Ha? Ano sigot man ka, uy? Okay na ni mo. Sa tinuod lang, nagrigura nga akong utok, Yats. Pero dili ko gusto mo pugong niya. Di ba ni saad naman ko nga dili na ako magpinariha sa una? Dili na ako gusto mawa si Arnel na ko tungod lang sa akong pagkaselosa. Sa akong pagkaparanoid. Iyad. Onya, kumusta man ninyong lakaw? Ay, maagyapon eh. Nagbat-chat ko sa akong ex. Kay, mamay magbuot sa tanang butang nga akong ihatag sa bata noon. Basta nga akong ihatag para sa akong anak, iya pang ilugon. Ingon anak man ginang mga inahan, Arnel. Protective lang gid kayo sa inyong anak. Pero wasa ko ihatag nga makadaot sa akong anak ko eh. Sagdi na lang good na good. Sabta na lang na. Ang importante nga makakita ka o makauban nimo ang imong anak. Dali, Bi. Huwag tangon ka ng imong sapot, Bi. Matuon ko, Jovi. Ako'y gana ron. Di ka po isa ko. Arnel. Hain man si Arnel. Wa man lagi mo uban dinhi. Nagkita sila sa iyang anak, ma. O sa iyang ex. Nak, nakasabot man ko no nga gihatag ni mo ang imong tanang pagsabot ni Arnel. Pero ayaw lang kaayo palabig pakampante, ha? Dili ko gusto masakitan ka og usap. Ma. Jovi. Di na ko. Undangon na niya na to. Unsa? Ay, nga naman. Unsa may problema? Huwag mo tayo problema, Arnel, di ba? Gisabuti ka. Nakay kagawasan. Nga naman makibuwag man ka. Sorry, pero nagkasinabot na migbalik sa akong ex. Unsa? Huh? Grabe ka. Ang akong giingon ni mo nga sabta ang imong ex. Sabta siya pero dili to the point ka magkasinabot mong balik. Giluagan natin ka kay dili ko gustong matuok ka. Pero mora din ibuhato ni mo. Jovi, sorry. Naglibog na ko kung sinabuhat ako sa'yo. Gisabot na ko siya. Huwag ako magduda niya. Og daring kamot ko nga dili may mag-away. Pero maulang gihapon. Gibiyaan gihapon ko niya. Jovi? Oh. Karen, di ba? Ang kauban ni Dale sa una sa trabaho? Abi ni mo, dugay na unta kay kung gusto makikistorya ni mo. Bahin sa unsa man. Dugay na ko gusto mangayog pa saylo nga. Gibuang ka na mong dahil sa una sa uyap pa mo. Unsa? Sa ato pa. Tinuod gid ang ako mga pagduda.
Og nakonsensya kay ko sa mong gibuhat. Maong sorry. Sakto ginagid ay ang akong instinct. Animal siya. Gi-question pa na ako akong kaugalingon. Nagtuo ko nga ako mao'y sayop. Bisag sa ako gid no? Natural na gid nas mga lalaki nga mangitaglain. Pasaylo ako, Juvie. Mapasaylo ti ka, Karen. Pero dili na ko mapasaylo ang tanang lalaki nga nagpasakit na ako. It's 3 in the morning. Sukad adto, wa na gid ko musurog sa karelasyon. Mahadlok na ko nga masakitan og usab. Mahadlok ko nga mubati og kalipay. Kinahibaw ko nga tugbangan naggihapon dayon ni og grabing kasakit. Dinhi na lang ko tob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga hikalan kaagi ni Juvie nga taga Cebu City uban sa awit ngayong kapangayo awit nga nagalahan Some Good Things Never Last. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusab mga higala mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong kadapit sa papadaha sa inyong nakalinlaing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang nining tulumanon handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa kaawit, ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Sylvia. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit naguluhan, not like the movies. Why can't it be? Recorded by X Thunder Gaming. Wag yun na ang uyab yung best friend mo. Wawi, best friend Semi. Unya ikaw, best friend na gid kay imong tanaw niya. Huh? Ha? Sa tanaw no? Dili. Lahi mo tinanawan niya. Tugad sa tinuod be. Nakay feelings niya no? Bitaw, to be honest, dugay pero murag no chance man. Uy, wala may baho no? Basin pa rin ay mausab ang hangin. Ug pohon manguyab siya nimo. O di ba? Di ba yan na imposible? Ha? Day. Oh, para imo. Flowers? Wow ha? All my life, all those years nga nagkauban ta, karon pag ikaw makahatag og buwak na ko. Ano? Pwede mo hatag og buwak kang best friend? Pwede man, pero syempre, uwa ko maanad no. Aw, ang bilang be? Ayaw, uy. Ipa-frame ko ni. Pa-frame ni mo? Oo, syempre. First time in history ni. Aw. So, ano man? Di ang tagpaniod ba ron? Hala, pwede dili lang sa... Nga naman. Bas malain si Jasmine ako, good. Murag, nagluod na ba ito na ako? Oo. Kung di mo na rin paubano na to. Okay ra? Happy tagi ko mang luod nimo ha. Ha? Nga naman? Imo na lang kong biyaan. Jasmine. Sa una, ako may permini mong kauban og lunch. Nya karon si Red na. Jasmine, girl. Ayun pang luod ha? Dugi na lang akong best friend si Red. Mga bata pa mi, suod na kaayo na nako siya. Kisa may dili mang luod, be. Ikaw ra ba yung akong gitreat kyud as close friend din sa eskwelahan? Naibaw lagi ko. Maubitang ni ako karon aron pangutanon ka, basin gusto ka mo join na mo sa lunch. Ha? Sige na. Okay ra? Oh, nalugong di
dili. Hi, Red. Okay na bitaw nga ni-join ko sa inyong lunch karon? Okay ra, oy. Si, okay na lagi. Si magkani mo yung nag-initiate na pa-joinin ka naman sa lunch? Thank you, ha. O, pasensya nga nagsamok-samok ko ninyo. Samok ba, oy? Okay ra, good. Pwede man ka nga mag-uban-uban na mo. Kung wa kay laing close din, eh. Thank you. Thank you, gid kaayo. Sige na, mga una ta. Lahi na lagi inyong closeness ni Red ron, no? Ha? Ngayon nakasulti man ka? Mura mag-naay something? Kamu na? Dili, uy. O, man siya mga uyab na ako. Mao ba? Pero, to be honest, dagan siya mga gipakitang lihok ron nga bag-o para na ako. Like, iya ko hatagan og flowers o baka chocolates. Tingali ko na feelings nga na-build up. Mo itanaw ni mo? Dili man sa imposible, kay gwapa man ka. Coming from the one na mas gwapa, ha? Mga flatter. Pero bitaw, seriously, if ever manguyab sa nimo, unsa man, doon na ba say chance? Dugay na akong close si Red. O para na ako sa tanan akong na-meet ng mga lalaki, siya gid ang pinaka-green flag. So yeah, to be honest, nakong chance. Wow ha? Red man to nag-name, pero at least, dili red flag. Nga naman ko eh. Dili naman hinuon ko makatug og tarong nga nagsingko na ako na ni Red. Dili gid ako ikalimot nga. Bisag best friend lang ni pero sobra pa sigala ako pagbati niya. Ilabi na pagyutron nga. Doon na siya mga gipakitang lihok na ako nga. Mo'y mas nakasamok na ako. Ay, doon na pagkita may chance, no? Recorded by X Thunder Gaming. Ha? Dili ka modungan og lunch na mo ni Red? Dili lang, Sylvia. May lakaw ko good. Sige. Next time na lang. Ay, sige, agreeing ang phone ni Red. Pero dilikit mo to pag. Ay, mukhaon na lang kung ako eh. Gutom na. Di na lagi kayo mo dool si Jasmine. May problema? Wa man. Pero ambot lang ha. Nakabantay bitaw ko niya nga murag naglikay siya na ako. Wa ko mahibaw kung nakasaba ko niya or doon na siya gikalain ako. Tingali guilty. Ha? Guilty? Saan sa man? Yeah, nakita na ko silang duha, silang Red. One time sa mall, nag-date sila. Ha? Sure ka? Yes, sure na sure. So possible nga ba, Sen? Doon na sila yung relasyon ni Red. Day. Sylvia, kadiyot lang. Ngano? Paminawa una ko. Paminaon ti ka? Para unsa? Wa na ko tuyo Napasakitan ko? Kung tina-concern ka na ko sa akong na-feel nga unta na hibaw man ka nga na ako'y na-feel ni Red, unta ni sulti ka na ko. Dili ka dito pa na ko sila yung tao mahibawan. Sylvia, sorry. Traidor. Sylvia! Si Red sa gawas. Dili ba ni mo adtuon? Ing napalihog mga gusto ko mo pahuway. Dali ko gusto disturbo. Sige, nak. Dili ka ba kayo magkagistorya? Tungod ni mong pangayoon ang butang nga imong gidaw nako.
Sylvia. Gihatagan pa ko ni mong mixed signals, Red. O si pagtuon ni mo na ako, batuon? Sylvia. Doon na pa kay patag-hatag og buwak og mga chocolates na ako. And then one day, kalit ka lang wa magparamdam, o niya mahibawaan na lang ako slain nga uyab na mong Jasmine? Oh. Oh, nasakitan ko, Red. Tungod kay manhid ka. Sylvia. Sayop ba mga nilaom ko? Sayop ba akong kipuhat? Dili sayop, anak. Og dili sad sayop nga imo silang pasayloon sa ilang nabuhat. Ma, sakit kaayo. Nahibaw ko. Dili man kinahanglan nga karon gud nimo sila pasayloon ba? Pero unta, andam ka mo pasaylo nila kung kanus aandam na ka. Ma. Buwag naman sila si Jasmine, hagbayra. Unsa? Mao ba? Oy, klaro, kaysa mo mga mata. Murag naghupamangyod ka, ha? Ha? Uy. Si Red. Ay ka. Di ka ni, it's a sign. Ha? Thank you nga misugot ka nga magkita ta karon. Mag 3 years na po, sukad sa last na to para kita. Mao gyud. Pwede ba ko mahibaw kung nganong nakikita ka na ako karon? Gusto na ko maibaw kung napasaylo na ba ko nimo. Ooy, napasaylo na ti ka. Dugay na to. Kalimtan na lang to nato. Salamat, Sylvia. Tungkol ka dili ko mahimutang kung hangtod karon doon nagagihapoy kasuko na ko. Ug mas dili ko gusto nga magpagkasal nga dili pa nako matarong kung unsa may naguba na to. Paslo na ka? O Sylvia, gusto ta kong invite ti ka sa among kasal ni Jasmine. Please, agbabayagid ha. Usa kas mga pinaka-importanting tao para nako ng adlaw. Time pa, nagbalik mo? Oh, iyang reject ang first proposal tungod mo. Tungod kay parehas nako, grabe sa dang iyang konsensya. Mao nga nagkabuwag mi. Kung pisaan siya nako, kung maukay na ko ta, ana siya magpakasal nako. Red. I'm your average dreamer. I'm the truest. Time na broken-hearted na sad ko. But this time, mas nadawat na nako nga tingali. Dili gyud kami sa akong best friend ang nakatadhana para sa usag-usa. Dingin na lang ko to. Daghang salamat, RMN.